Kaya sa malata ning ulos baboy eh. Bi. Ay, kabayo, lata na di eh. Oh, baboy mo dito, kabayo mo to eh. Tugay, sige kung ba naasa naman ang tao ni itaw na pasok. Uy, tagay na sa to. Saryo! Woo! Dang, Saryo, ano na go, Dang? Woo! Ano man ma? Apasa dito mong amahan kay asa na sa doon na pasok. Tanawa, wa tay bugas. Dadali, ulo na po yung baboy na inakakan. Ang mga foreigner ma, di na mga on rice. Guys, imong kabuang niya, inig tungang gabi manguan na ba ka kay mukhaong kagtanaw, napasa imong amahan dito kay asa na sa doon na. Kuwas tagay. Sige lang ako apa di ka na sa apa dito mga kay muli to largo ba Dali taki kay mga apa. Basta manghugas diya. Tawa na tong hugasan, dito na gana. Di kay apa ikaw sa hugas. Dali ato dito, apasa to dito niya. Kuha ang kwarta ato kay gihurot tong panghatak yung barkada na to na. Ata sa Ayan, mga papa sa tagay. mga Bag-utok mahubog kay panghatag ang kwarta niya. Uro ba tong Ihatag ang password sa ATM niya, musulti pa yung pilay sud. mao lagi niya. Ang sildo ato bag-utok nakadawat 13 month niya na na. So magapit siya ron. Dali na, tanawa dito sa mga tinda-tindahan yan, nagtagay Ikaw lang din mapas. Pagdali ba, pakon may not. Ilangan pakon. Ay, yo. Lato na dayon, pagdali. Ato na ko. Lakaw na, oy! Now na. Ano? Oo, lagi. Ato na ko. Siguro ka na ko ron, oy, sus liwat, because imong amahan ka. Kuag pangutok, oy. Basta nagkakwarta ba? Tagay-taga. Gilang ko. Ay, Beng! Ape sa diri. Ay, sa bagay. Tagay-taga sa diri. Adi ko mo tagay, kwarta ra ako. Ay, so kwarta eh. Uy, lima na iso. Kwarta ni. Dagangi ko kwarta, Beng. Dagangi ko kwarta. Kutob sa muagi diri. Dagang kwarta eh. Ay, Ko, dayon ay. tulo na buhok tulo. 3,000 man, ay salamat kayo ha. Tagay sa Rosa lang. Adi lang ko. Kwarta ra gani ako. Ay, Salamat kayo aniya. Agay. Dili lang ko magdugay kay bawion niya ni nimo. Ari lang ko agi ari. Grabe. Basta dagang nagwarta mga hatag. Eh, lapo, masa ko kalipay. Lapo eh. Ya. Ay, ay, pre. Ay, habasit, pre. Habasit. Unsa naman taong kasi tagay oy. Basta dagang nagwarta, pre. Na tagay mintras naginhawa pa. Ako, pre, magtagay. Ako, pre, bagay. Sa una, katong ako asawa. Ibugay ko ato sa una, pre. Kamangangap, sus, magbarog pala na, pre. Ako na, mura Coca-Cola body, oy. Imong asawa sa una ibog kay ka. Oy, ibugay ko, Diyos. Mao day imong naasawa. Kaya ibog man ka. Sa una naman sa to. Karon wala na Inana, kanibog sa yan imong ka. asawa. Ha? Wala na kanibog sa imong asawa karon. Ay, matay. Tambal sa utok na yun, pre. Kaya ang asawa sa una, pre, kung ati man mo pa yung lawas ba ka nang kita ka na, pre. Ka na nagpadoong nga pre ba, pre. Sa may nagpadung diha, wa may padung diha ay. Bisig na nagpana-pana na ng kulapo diha nagpadung diri. Tagayan ako gamay ko. Sa nagpadung diri. Kana ako, pre. Sus. Minana kasiksi ako ng asawa sa una, pre. Unsa? Minana ka gwapa. Unsa na may pananaw inta ano ay. Paulang, pre. Asa? Kana, pre. Sus. Wala. Uy, naunsa na may tao ng pananaw ni mahubog na ka oy. Awadyo ko mahubog, pre. Grabe ako. Sus, babawnan pa imo, pre. Matay, pre. Dagko kigbaon, pre. Undanon kay Bante na yung pagkahuboga kaya doon na kita ayo ni. Matay. Sus, ba? Hinana ka lang ako asawa sa kape. Bawlak. Sus. So, ako nimo muhunong nagtagay oy nagbisig unsa na may pananaw nimo. Kage. Hubog na lika hubog. Di ko hubog. Sus, lamiya yun, pre. Bawlan, pre. Sus. Hinana yun. Kasiksi. Lawas kong sakot na, pre. Hubog na lagi mga pa muli na. Ay, hindi mo. Eh, wa ko ulian sa mua. Ulian. Nawa, pre. Hikap na ko, pre.
Hikap oy. Manguli na tayo, manguli. Mura naman kay parte nagiunsa naman ikan man ito kay tagay ng usa ka buokod. Pre, napili mo, pre. Napil oy. Kanang pil na maksit. Oh. Pre, wala, pre. Pinani ka lamig. Awa na, pre. Tana oy. Manguli na ta. Pre, kadiaron mo makag nayabag ano ang pare-pareho mo ko nimo. Pre, Wala kailan ako. di, pre. Tanawa, pre. Kasi, pre. Baulang. Uy, manguli na tayo say. Wala kailan ko say pre. Imo kong anak. Kali ba, kari? Ha. Uy, Say, pahuway niya. Pahuway. Ito lang. Iba yan. hoy. Unsa naman yung taong ka ay? Tana ay, muli na tas tuwag pauli kang mama. Pre. Ay, sumbong ti kang mama ha, gi. Sumbong ti ka ingon ka naibog kanya sa una karon wa na. Ha? Ay, gi. Giingon na ko mama, gibidli ka niya. Gibidli na kay sa glawas. Mura na ka nang naa sa lautiran si mama. Lo! Kasi mga inahan. Masa si Bao lang. Nagtugag. Ikam din na di ayaw. Hoy! Ay. Ganina ra ko ikaw gisugo, ganina ra ka gisugo. Hantod karon wa pa jud ka na. Alangan gahe man kay muli ma. Amahan. Kaya kay siya muli, ingon pa siya mga, kana, ako aga pre, ang akong asawa sa una pre, ibog kay ko sa una pre, sa una niya, karon, wala ko na ibog pre, kay ang lawas karon, bidli na kayo, marindot, rasyon, lautiran, mahal ang baboy. Ori wala na kayo Oh. ulit ato adi ay. Mo na. Asang sweldo nimo? Asang sweldo nimo? Asay mo? Wala oy, wala man ko no. Asa man? Wala po, nya Ay, nagula po. tanang maagi dire, kitagaan. Maayo di ay nya kita dito wa kay bugas. Oh, Ay, ibaligyan lang ka na mo ma. Sa ibaliga ako di ka din ha. Ato sila. Gani, mas mayo iparasya. Tanawa tutuki. Nakapagod ay pana. Isa. Wala na gani kay sweldo nya mga anak pa kanako ay napulit ato ha. Karon dili ti ka bukbukon.